Ezekiel chapter number 20 and verse number 18 and 19. Ezekiel chapter number 20, verse number 18 of 19. Kung nana sa amen? Kanamaning dogpaliw para sa pagbasa pulong sa Diyos. And padulong ang ting-init pero naiulan sa pipila ka adlaw so naay gamay nga relief pakaginhawa kadyot dalit init kayo karong buntag so salamat sa Ginoo. Ezekiel chapter 20 and verse number 18 and 19. English una sa ikaduha. But I said unto their children in the wilderness, walk ye not in the statutes of your fathers, neither observe their judgments, nor defile yourselves with their idols. I am the Lord your God. Walk in my statutes and keep my judgments and do them. Bisaya, apan ako miingon nga to sa ilang mga anak diha sa kamingawan. Ayaw kamo paglakaw diha sa mga tulumanon sa inyong mga amahan. Ni pagbantay sa ilang mga paghukom, ni paghugaw sa inyong mga kaugalingon, pinaagi sa ilang mga Diyos. Ako maong Ginoo nga inyong Diyos, lakaw diha sa akong mga tulumanon, o pagbantay sa akong mga paghukom, o pagbuhat kanila. Title of my message comes from verse number 18. Walk ye not in the statutes of your fathers. What is that, Messiah? Ayaw kamo paglakaw diha sa mga tulumanon sa inyong mga amahan. Ang common nga alibay nga gamiton sa mga tao sa Pilipinas, sa US, bisa nasa lain. Ang common nga alibay gamiton sa tao kabayan sa supak sa pulong sa Diyos ilang gisulti pero kini lang among paagi dari kini among culture pero ang Diyos nagtubag niya na klaro gyud kung sayop ang pamaagi sa imong katigulangan kung sayop ang gibuhat sa imong kinikanan kung sayop ilang mga decision ayaw pagsunod kanila pagsunod kanako. I don't mean me, I mean him. Pagsunod kaniya. I'll talk to you about that this morning. Walk ye not in the statutes of your fathers. Magampo na ta? Dayon kamo makalingkod. Karong buntag na, Father, would you please fill me with your Spirit today? Would you empower me? Would you use me? Would you guide my thoughts? Would you help me to help our people very, very clearly? Lord, I pray, God, you not allow the devil to come in and confuse the minds of anyone listening today. Lord, I pray, God, you'd fill me with your Spirit, empower me, use me, God. I pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Ang mensahe karong buntag is English. It's more directed towards the young people. Pero, naipud, sayo kong grammar. There is also a very clear application for adults if you will listen carefully. Kung maminaw ka, kung mubuta sa katapusan mo kita ka ang kamaturan para sa mga dako pod. But the message, much of the message this morning is going to be directed towards our younger people. Sa atong teksto karong buntag nakita na to ang makatingala nga sugo gikan sa Ginoo. Diri sa Ezekiel, ang Diyos nagingon sa mga tao dito pinaagi ni Ezekiel, si Ezekiel nagwali sa mga tao dito sa captivity sa Babylon. Pero ang Diyos nag-story dire kabahin sa mga tao dito sa kamingawan sa diyang migawa sila sa Egypt ug na sila sa kamingawan 40 years. So it's in the time of the captivity but it's talking about the time in the wilderness. Ang Diyos nagingon nga ngadto sa katawhan sa Israel dito sa kamingawan. Ang Diyos maingon ayaw kamo paglakaw diya sa mga tulumanon sa imong mga amahan. Now think about that for a minute. Kini man ang pareho nga Diyos nga misugo sa Ephesians 6:1, children obey your parents in the Lord for this is right. Mga anak, tumanang inyong mga ginikanan diya sa Ginoo kay kini matarong. Kini ang pareho nga Diyos nagsula pinagi ni Paul pero nagsula sa Colossians 3:20, children obey your parents in all things. How many things?
all things, for this is well-pleasing unto the Lord. Mga anak, tumana ang inyong mga ginikanan, diya sa tanang butang, kay kini makapahimuot pag-ayaw nga to sa Ginoo. Sige. So, nga naman lagi, nga ang Diyos, nga nagsulti, children, obey your parents. Nagsugog sa katawhan sa Israel dito sa kamingawan, nga dili mo sunod sa panag-ingnan sa ilang mga amahan. Listen very carefully. There's a big difference between following the commands of your parents and following the example of your parents. Basta lang gapuyog yapon ka sa balay sa imong kinikanan, gisugo ka sa Ginoo, mutuman sa imong mga ginikanan, mo respeto sa imong ginikanan. Pero dako gyudong diferensya ni ana ang pagsunod sa ilang mga sayop. Pagsunod sa ilang panag-ingnan. Nga naman ang Diyos nagsulti sa katawhan sa Israel, diha sa kamingawan, don't be like your parents. Well, we find the answer very clearly in our text verse, but also in verse 16. And I want to look at verse 16. Back up 2 verses or 3 verses, Exodus chapter 20 and verse 16. Nga naman ang Diyos, dali ganahan, kining mga tao dito sa kamingawan, nga mo sunod sa panag-ingnan sa ilang mga ginikanan. Ezekiel chapter 20 verse 16. Kung nasa amen. Because they despised my judgments. This is talking about the parents. Ang katigulangan, ang mga ginikanan. Because they despised my judgments and walked not in my statutes, but polluted my Sabbaths, for their heart went after their idols. Tungod kay sila mi biyay-biyay sa akong mga paghukam. O wala mi lakaw diya sa akong mga tulumanon. Apan mi hugaw sa akong mga igpapahulhay, kay ang ilang kasing-kasing misunod sa ilang mga Diyos-Diyos. Nga naman ang Diyos nagsugo kanila nga dalit may sama sa ilang ginikanan. Simple kayo. Tungod kay ang ilang ginikanan, wala nagsunod sa Ginoo. Simple kayo. Ilang ginikanan, wala nagsunod sa Ginoo. God was not talking to little children saying, dali ka kinalamutuman sa imong ginikanan. Siyempre, kana wala iyang gituyo. O wala ko nagwali niya na karon. Basta lang gapuyo ka sa loob sa balay sa imong ginikanan. You respect your parents, you obey your parents. But that is not what this is talking about here today. I would like to point this out. Kanang kung mamatikdan ninyo, wala siya nagsugo kanila nga magsaway sa ilang ginikanan. He said, don't be like them. But he didn't say, criticize them. He didn't say, correct them. May I just say, kung mga batanong paminaw na kukaron, kung gapuyo ka sa balay, di ang imong ginikanan, wala nagsunod sa Ginoo, or imong ginikanan na mga sayo. By the way, ang tanang ginikanan na sayo, bisan sila nga nagsunod sa Ginoo. Ako nagsunod sa Ginoo, pero nako'y mga sayo po sahay. Wala'y perfecto nga mga kinikanan. O kung ikaw mahimong ng kinikanan, ikaw po na sayo po sahay. You listen to me this morning, kung gapuyo ka sa balay, di ang imong ginikanan, wala nagsunod sa Ginoo. Dili imo ha ang katungdanan sa pagsulti kanila kung unsa ang ilang mga sayop. It's not your place. Niining panahon na sa imong kinabuhi, ikaw ang nagihapon ilang ilalom sa ilang autoridad, wala kay katungan nga mo saway kanila, kanadali ang imong responsibilidad. Pero, sa dihang ikaw mo dako na, dili ka kinahanglan mahisama kanila. Bisan unsa, now listen to me this morning, bisan unsa ang ginabuha sa imong ginikanan, sa ilang mga kinabuhi, ikaw man makasunod ni Jesus Kristo diha sa imong kinabuhi. Wala ka, listen to this statement. Oh, I'm getting ahead of myself. I skipped the most important statement in the whole message. Ang akong mensahe karong buntag, simple kaya. Are you ready? Ang miagi sa imong mga ginikanan, dili kinahanglan mahimong imong umaabot. Ang ilang sayop, dili kinahanglan mahimong imong sayop. Ang ilang mga mistakes, diya sa ilang kaminyoon, diya sa ilang pagbantay kanimo, dili ka kinahanglan maghimo sa pareho mga sayop. Love your parents, but you don't have to make the same mistakes they did. Wala ka natanggong pinaagi sa mga decision sa imong ginikanan. Sila naghimo sa ilang mga decision. And by the way, ayaw pod pagsaway kanila diya sa imong kasing-kasing. Sila walay pastor sama sa imo. Nga naman akong kinikanan naghimo niya. Kaya wala sila pastor. Asang pastor diri 20 years nilabay sa diya imong kinikanan batanon pa.
Kinsa nagwali sama sa imong pastor niya nagpanahon na. Kinsa nagtindong nagwali patok sa sala, nagpasidan kabahin sa kadaon nga moobot sa tao nga maglikaw diya sa dalan sa sala. Wala man. Pero ikaw na ay oportunidad karon. Wala ko nagsulti nga ikaw na ay katungod magsaway sa imong kinikanan. Wala kay katungod na higugma ang imong kinikanan. Pero pagkat-on pod gikan sa ilang mga sayo. Ang miyagi sa imong mga kinikanan, dili kinahanglan mahimong imong umaabot. You're not trapped. Sila naghimo sa ilang mga decision. Ug karon ikaw makahimo sa imo ha. Are you listening to me this morning? Siyempre, ang mga decision sa atong ginikanan na hilabihan kadakong gahom sa pagtabang or pagsakit kanamo. Kanato, diya sa atong kinabuhi. Apan, ang ilang mga decision walay gahom sa pagkontrola sa atong mga decision. Siyempre, I will say it again, nasabtan ninyo nga wala kong maghiskot sa pagsupak sa imong ginikanan. We're not talking about having a rebellious, disobedient attitude. Nag-study ko karon, kabahin sa mga decision nga imo gayud alang sa imong kinabuhi. Ikaw lang makahimo sa mga decision alang sa imong kaugalingong kinabuhi. Bisan unsa ginabuhat sa imong pamilya, bisan unsa ginabuhat sa imong silingan, sa imong parente, sa imong lolo, lola, bisan unsang kahimtang sa imong panimalay, bisan unsang situation na diin ikaw nagdako, you can choose to have a different life. Maka-decision ka nga mohatag sa imong anak sa panimalay nga imong what's the word? I don't know how to say that. Nang hinaot ka nga imo ha. I don't know how to say that. What you wished you had. I don't know how to say that. I'm sorry. You can give your kids the family you wish you had. And by the way, kung ikaw ang kinikanan, mag-feel ka, napakyas na ko, you can do better from now on. You can do right now. You can't change the past, but you can do right today. Ug ang atong Diyos, listen, here's one of the great things about the I am. He lives in the present. Gipasaylot na ang imong miagi, buhatang sakto karon. Ako mao is His name. Not I was, I am. Do right today. I'd like to say this morning, wala ka gisentensyahan nga maghimo sa priyo nga mga sayop sa imong ginikanan, sa imong lolo ug lola, sa imong uncles ug aunts, sa imong mga igagaw. Pwede ka magpalahi sa imong kinabuhi. You can! You can! You're not trapped! Wala ka gisentensyahan nga magsinata sa priyo nga kagubot diha sa imong kaminyoon, nga imong nakitaan diha sa ilang kaminyoon. Pwede ka magpalahi sa imong kinabuhi. Kung imong balay karon na puno sa pagig-away, pagyaw-yaw, kalagod, pagdumot, wala ka gisentensyahan nga to sa kinabuhi nga sama niyana. You can have a life that's happy and joyful where the kids love each other and ang mama ug papa mo tubo diha sa ilang paghigugmaay, mo grow sila. Samtang ang mga tuig mo labay, mas dako na ang gugma, dali mahana ang gugma. You can have that kind of a relationship. Mag-angkon ka sa pamilya, subay sa plano sa Diyos. By the way, parents, that's why you need to keep your kids in a church like this one. What is that? Ipabilin ang imong anak? Ipabilin ang imong mga anak sulod sa church sama ni ini. Pastor Mike, usahay na sakit ko sa imong pagwalik. Agi sa akong mga sayop sa miagi. Keep your kids here. They need you. They need this church. Kung imong mama o imong papa na daghang bisyo, wala ka gisentensyahan nga to sa kinabuhi sa bisyo ug kabuwang sama sa ilaha. Pastor Mike, ang tanan akong igagaw na daghang bisyo, ang tanan akong silingan, you don't have to be like them. You can be different. It's your life. It's amazing. It's always the wicked people who claim the line, it's my life.
Di ba? Ang mga daot na musulti, kini ang akong kinabuhi, makahimo ko sa akong gusto. Oh, kita nga naluwas, makasulti sa pareho. Kini ang akong kinabuhi, dili ko ka na akong kinabuhi, maguba sama sa imo ha, bahala ka, darira ko. You can have. He said, Pastor Mike, na-discourage ko tungkol sa situation sa akong balay. Paminaw ha, ayaw pag-undang sa pagsimba ron. Kaya ang imong umaabot, dili kinala may sama ni Ana. Kadagang batanong ma-discourage mo undang sa church. Pero ang problema kung muundang ka, magsintinsya ka sa imong kaguliyon nga to sa priyong nga kinabuhi nga imong nakita diya sa imong pamilya. Can I just say, there's nothing special about these buildings. Well, nothing special about Truth Baptist Church except for one thing. In this church, you hear the preaching of the Word of God, and that has the power to change your life. Pastor Mike, nagatuba ka nga, special ka? No. Nako'y special nga book, makatabang ni Bisang Kinsa. Kung ang tao buot maminaw, pwede ba bago ang iyang kinabuhi? Where am I? I'm trying to tell you this morning, your life can be different. Ang Diyos naghatag na kanimo sa oportunidad sa paghimo sa kinabuhi nga lahi man niya sa imong ginikanan, lahi man sa imong silingan, lahi man sa imong igagaw, lahi man sa imong mga uncle ug aunt, so imong mga kaila, imong mga classmates, you can make a life that's different through the power of the Word of God. If you want to. Kanarang pangutana kung ganahan man ka. Nag-istorya ko kaninyo karon nga naigugma sa imong mga ginikanan, pero dili ka ganahan maghimo sa preyo nga sayop nga ilang gihimo. Nakita na nimo ang resulta sa mga decisions sa imong prente, imong kaila, imong kinikanan, og nakakita pud ka sa malipayang nga mga relasyon sa mga tao nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Kumong tanan, nakakita last year kung nagapil ka sa camp, nakakita mo ni Brother Emerson Ubas ug iyang asawa si Clarice. Ilang duwa ka anak. Unsa inyong nakitaan, malipay yung gyud ilang relasyon. Kaya nga naman, nagsunod sila sa paagi sa Ginoo diya sa ilang relasyon. Pudli man. Naipaggiya sa huska pastor diha sa relasyon aron wala sila nasayo. Sila niabot sa kasal nga hinlo pa. First kiss diha sa wedding. How do you know, Pastor Mike? Yun sa mo paghibalo nga ang ilang first kiss ana sa wedding. Kay wala sila kabalo unsang paghalok. The pastor said, "You may kiss the bride." And Clarice looked up at him, and Emerson started coming down, and then Clarice went, What's a kabalo? It took them probably, 3 minutes before they kissed? It was embarrassing for everybody. Wala sila kabalo. Bisan nun sa kabayan sa paghalok. Ako sang watch. Ako si Ma'am Ruth mutulon ninyo. Sayon kayo ni! We'd never kissed either, but we learned faster than they did. Mas hanas kami ni Ma'am Ruth ni Anna. Amen, Beth? Amen? It's so nice when me and Mom Ruth kiss. All 3 girls in my house go, yay! Oh, that's Hannah. Sorry, si Hannah lang. Maging Hannah. Where am I in this sermon? See, I get distracted because I like kissing my wife. It's so much fun. Pinagi nining a church. Pinagi sa pulong sa Diyos. Pinagi sa soul winner nga miabot sa imong balay, nag-share kanimo kabayan sa kaluwasan. Ang Diyos may hatag na kanimo sa oportunidad sa paglikay sa daghan pag-antos ug kagubot nga nakit-an nimo diha sa kinabuhi sa uban. You can be different. You can be different. You say, Pastor Mike, but I already have mistakes, but you can be different starting today. One of the dumbest things you can ever do is say, well, nanay sayo, so mas mayo magpadayon lang. Well, that's dumb. Nagsunog ko sa akong kamot, so nagpabilin lang diya sa kalayo. Sakit kayo. That's stupid. What's the word? Paso? Paso akong kamot. Sakto. If it hurts, get your hand out.
That's deep doctrine right there. I'm saying today, ang miagi sa imong ginikanan, dili kinahanglan, mahimong imong umaabot. Oo, higugma ang imong mga ginikanan. Apan pagkat-on pod gikan sa ilang mga sayop. And by the way, kung mga kinikanan, nagsulay mo sunod sa Ginoo karon, you should encourage your kids to learn from your mistakes. It's okay to okay naman magsulti sa imong mga anak. Kini ang akong sayop sa una, pero dili ko ganay ka magsama ni Ana kay ako nakikita sa kagubot magikan ni Ana. Walay ka ulaw ni Ana. Gamita ang oportunidad nga gihatag sa Diyos kanimo pinaagi sa imong sayop. Listen to me, a person who has experienced the bitterness of sin has a voice the pastor doesn't have. Kung nakatilaw ka sa kapait sa salha, ikaw makahatag sa pasidaan nga maglabaw sa akwa. Use that opportunity. You say, Pastor Mike, not quite pagmahay, but use the blessings that come out of the regrets. God said to the children of Israel, dito sa kaming awan, ayaw paghimog sa priyo nga sayop sa imong mga ginikanan. But what were those mistakes? Unsa ba niyan ang mga sayop nga gihimo sa mga ginikanan sa tao dito sa kaming awan? Today I just want to look at one verse. We could look at a lot of the mistakes, but I just want to look at one verse. Look with me at Ezekiel chapter 20, verse 16. I didn't know, but this became my text verse. The main sermon is right here. Ezekiel chapter 20, verse 16. Verse 18, God says, don't be like your parents. But look at verse 16. Because they despised my judgments and walked not in my statutes, but polluted my Sabbaths, for their heart went after their idols. Tungod kay sila may biyay-biyay sa akong mga paghukom, ug wala milakaw diya sa akong mga tulumanon, apan mihugaw sa akong mga igpapahulay, kay ang ilang kasing-kasing misunod sa ilang mga Diyos. This morning, yesterday preparing the message, I thought I would look at a lot of the different things God mentioned, but we're just going to look at one. Usara atong hisgoton karon, atong hisgoton. What was their biggest mistake? It's the first sentence. Murag kamayra. Because they despised my judgments. Tungod kay sila may biyay-biyay sa akong mga paghukam. Unsa ang sinugdanan sa tanan sayop sa mga kinikanang gihiskot niini nga story? Nagbiyay-biyay sila sa pulong sa Diyos. Now, I want you to notice, ang Diyos wala na gayon dali nagdumot sila sa pulong sa Diyos. Says, nagbiyay-biyay sila. Unsay diferensya? Unsay pasabot sa biyay-biyay? Ang pulong biyay-biyay nagpasabot ang pag-isip sa bisan unsa nga walay bili. That is biyay-biyay. It is to look down upon as worthless. Walay bili, walay pulos alang sa imong kinabuhi. Basin okay raman, pero dili importante kaayo. That is biyay-biyay. Biyay-biyay. Ang mga ginikanan nga gihiskot sa atong teksto karon, by kinikanan we mean ang katigulangan, the older generation. Ang tanan nilang problema nagsugod niini. Sayop ang ilang attitude kabahin sa pulong sa Diyos. Nag-isip sila sa mga paghukam, meaning the words of God, the judgments of God, the way of God's making decisions. Sila nag-isip sa pulong sa Diyos nga, dali, importante kay? Kamay lang ka na? Mayo nga si Moses mo, sula mo basa niya na, pero kami dali kinahanglang kayo. They despised the Word of God. And may I say, kining kalibutan at karon na puno sa mga tao nga sama gyud niya na.
Bisa nasa kamo ato, makakita ka sa mga tao nga nagbiya gayud. Nagbiya gayud sa pulong sa Dios. Pagkadaghan sa tao nga wala nagatuo nga importante ang pulong sa Dios alang sa ilang kinabuhi. Nag-isip sila sa Biblia nga walay bili. Walay pulos alang kanila. You say, well, Pastor Mike, how do you know that? Kiyon sa nimo paghibalo, pastor, nga nay daghang tao nga nagbiyay-biyay sa pulong sa Diyos. Wala nag-isip sa Biblia nga bililhon. How do you know? Simple kayo. Tungod kay sila, dali mo basa ni Ana. They don't read it. Daghang tao mo angkon, pamurag magkaila ka sa mga tao ngaran mag-istorya og espirituhanon. Ikaw mo hatag kaniya sa track. Huy, mag-istorya siya og espirituhanon. Nakakaila sa maniana. Naigugma ko sa Diyos. Naigugma ko sa Biblia. Bililhong gayud ang Biblia sa akong kinabuhi. Wala tayo mahimo. Nining kinabuhi kung wala tayo pulong sa Diyos. You know anybody like that? Pero kung ikaw mga tana, pila ka bersikulo gibasa nimo miaging 7 ka adlaw? Sa akong Biblia, mangita ko sa listen kayo mo tubag niya na karon. Kay wala sila nagbasa. Ang pinakadakong ebrensya nga ikaw nag-isip sa Biblia nga walay bili, mao nga dili ka mo basa ni Ana. You don't believe you need it. Nagsimba ko sa Domingo. Paigo ka na. Nako'y suggestion. Unya sa udto, kung muuli ka, kung magluto ka sa mong paniudto, mag-suggest ko ikaw magluto sa daghang sudan, okay? Dako, yun. Naglungag sa tanan bugas diya sa mong kusina. Daghang yun. Ganang ko ikaw mukaon hangtod busog kayo kahapit na magsuka. Kaya nga naman, Pastor Mike, kay dili ka makakaon pag-usab hangtod sunod Domingo sa udto. Kaya nimo? Kaya nimo? Was that clear? Was it clear? We understand. Why do we think we have enough Bible because we go to church one day a week? Kita mo kaon sa pamahaw, paniyotto, panihapon. Nalimot ko na snacks sa tunga-tunga sa hapon. Napailaing snacks sa dili pa matulog. Job said, I esteemed his word more than my necessary food. Nag-isip ko sa iyang pulong nga mas importante kaysa pagkaon sa akong panglawas. Do you know what the problem is? We don't think we need the Bible. Nga naman ang Diyos naging sa katawhan dito sa kamingawan. Dili ko ganan kamo maisama sa inyong kinikanan. Kay sayop yun sila. Wala sila nagsunod kanako. Well, why didn't they follow God? Because they despised His Word. Dayon kita maghuno-huno. Maghimo ko sa kinabuhi nga lahi sa akong kinikanan. Dayon dali ka mo ba sa Biblia? Nakoy pangatanaw, unsa ba ang diferensya? Wala ra ni usa. See, we think we can build a different life just because we go to church. No, sir. You need the Word of God every day. Kinahanglan ka sa pulong sa Diyos diha sa matag adlaw sa imong kinabuhi. O kung dili ka mo ba sa Biblia, mapakyas ka diha sa paghimo sa mayong kinabuhi. Well, I'm gonna have a happy family. Not if you don't read the Bible. Kung kining libro ha, bililhong gayud alang kanimo,
imong ikahin ang oras nga sa pagbasa niini. Simple kayo. Simple kayo. You don't read it. You do not believe it's valuable. You despise it. May I show you something? The Bible is our water. The Bible is our food. The Bible is our sword and our shield and our rock. Gutom kayo ko. Uhaw man. Why pulos kung dali gamiton? Pili ka Kristohanon. Naay pulong sa Diyos dito sa balay mo dalat uban kanila sa church Domingo sa buntag dayon dili mo basa sa tibok semana. I got news for you. You despise the Word of God. Say, no, I don't, Pastor Mike. I love the Bible. Not if you don't read it. I think you're needed, Claire. Just tell him to feed your baby the milk of the Word. He'll be fine. Kina itong problema. Huna-huna ta nga makahimo ta sa lahi nga klase sa kinabuhi. We feel like we can have a different kind of life. Samtang maghimo ta sa preyo nga decision nga gihimo sa atong ginikanan. I got news for you. Ang mga tambay dito sa palaran, sila po dali mo basa sa Biblia. Diba? Ang mga kalibutan ho, ng mga students dito sa City High, nagsayaw-sayaw, sila po dali mo basa sa Biblia. What is the difference between you and them? Gikan sa Lunes ngadto sa Sabado, unsa ba ang kaliinan? Sa imong kinabuhi lahat. Did we get those printed, wifey? Good. I'll take them now. Anybody recognize this? Familiar ba? Man, sa January, ready gyud ka mo basa sa Biblia? Nagkuha ka sa schedule, nagsuhod ka og basa. Tulog ka adlaw. Dili, Pastor Mike, upat man akwa. Good job, nalipay ko kanimo. Pastor Mike, nagbasa ko sa akong Biblia last week. Pila ka adlaw? 1. You despise the Bible. Magsulay ka, maghimo sa kinabuhi nga lahi sa mga tao nagpalibot kanimo pero pareho manggurang imong kinabuhi. Dali yun mag-memorize, dali maghuno-huna. This is the power to change your life. Ang problema, kita magbiyay-biyay ni anak. Oh, you don't hate it. You just don't think it's important. Kung kining libro ha, bililhong gayura lang kanimo, magapil ka sa tanang church services matag simana aron mo katon sa pulong sa Dios. That's reasonable, di ba? Kung kining libro ha, bililhong gayura lang kanimo, dali ka mangita og mga alibay aron mo absent gikan sa church. Pastor, nakoy toothache. Sakit akong tiyan. Labar sa ulo. Ako na naisipon. Nag-ubo siya. Ubot na ka, dali. Si Pastor mo ubot. Kinala siya maminaw sa imong ubo. Ayaw pagsulti ka na kung abililhon ang pulong sa Diyos kanimo. Kung ikaw kanunay mag-absent sa church aron manglaba. Wa ko'y suton. Unsa na itabo sa imong Sabado? Nagtapol-tapol, tibok Sabado, dayong walay suton, Domingo sa buntag. Ayaw pagsulti na ko nga bililhon ang pulong sa Diyos kanimo kung mag-absent ka sa church aron maghimo sa imong school project. Aron magpahulay gamay. Aron mo ato sa baybay.
aron magpabili lang sa balayog magastoryahanay. Kung ikaw mag-isip gayon, ining Biblia nga bililhon, magapil ka sa matag service. Ang Diyos nagsugo sa iyong katawhan, dili ko ganahan nga kamumay sama sa inyong katigulangan. Kanya naman, tungod kay sila nagbiyay-biyay sa akong pulong. Nag-iisip sila sa akong pulong nga walay pulos. Kanang oras nga sayop gayud sila. Kanang oras nga sila nagsunod sa lain-lain mga Diyos-Diyos. Nagsimba sa mga larawan, mga statwa. Why? It started with, they didn't hate the Bible. They just didn't think it was important. Napailaing butang ang mas importante lang kanila. By the way, let me add this too. Ayaw pagsulti ka na ako nga bililhon ng Biblia lang kanimo. Kung daghan man ang imong oras sa pagpaminaw sa tao, nga nag-istorya ka bayan sa Biblia, pero gamay kaayo ang oras nga ikaw mismo mubasa sa Biblia. Some Christians spend way more time listening to people talk about the Bible on YouTube or Facebook or blogs than they do letting the Holy Spirit talk to them while they read it themselves. Ako pangatana lang kanimo karong buntag. Unsay dili sa pulong sa Dios alang kanimo. Natay time alang sa tanan gawas ni ini. Night time sa pagkaon, katulog, dula-dula, pagskwela, paghimo sa projects, paglingaw-lingaw, paglingkod-lingkod. Pero kita mo sulti, wala ko'y time sa pag-alang sa pagbasa. Daghang batanon, mulantaw sa kahimtang sa ilang ginikanan, o ilang mga silingan, o ilang mga o ilang mga igsuon, ug sila maghuno-huna. Ako, maghimo sa kinabuhi nga lahi sa ilaha. Kanang ko sa kaminyon sama ni Pastor Mike ug Ma'am Ruth. Kanang ko sa pamilya sama ni Brother Emerson ug Ma'am Clarice. Dayon, magbaliwala sila gihapon sa pulong sa Dios sa masatanan nilang kaila. I'm going to be different from them, but then you live exactly like them Monday through Saturday. I want to make a statement here this morning. Matag batanon, kinahanglan mo gahin sa 30 minutes matag adlaw sa pagbasa sa Biblia. You don't tell me you're busy. You're not. Kami ni Reino, nagsawa ni mi. Where's Reino? Nagsawa ni mi sa palaran. Nag-istorya mi ni... dili ko mga tanong sa ngalan. Dili ko ganahan gisko. Nag-istorya mi sa Batanon. Nag-invite ko kaniya sa church. I said, ma, wako nakita ni mo sa church tugay na. Unsa yung grade? Grade 6 siya? Grade 6. Elementary siya. Huwag yung sulti. Oy, busy kayo. Wow, buddy, ay! Grade 6! Wow! Dakog yun ang imong project sa eskwela! Dagang labhonon! Nagihimo sa imong mama! Why do elementary kids, I've had grade 2 kids say to me, Pastor, dali ko makasimba, busy kayo ko. Asa? Sila nagaduni, ana. Kikan sa ilang ginikanan, ilang magulang, ilang silingan, ug ang tanan laing tao nga dili ganahan mo tuman sa sugod sa Ginoo. Sometimes I think we accept the lie of the world that God accepts the excuse, I'm too busy. He doesn't. Kung ikaw mo sulti, Ginoo, busy kayo ko, dili ko makalagad kanimo. God says, I don't accept that excuse. Young people, you should read the Bible 30 minutes every day. Pastor Mike, dali ko maluya diha sa eskwela. You don't read the Bible enough.
Nakulangan ka sa pulong sa Diyos. And by the way, kung ganahan ka mahimo magwali, you should read the Bible 1 hour a day. Ang yawa nagatake kanimo. How many young men in our church have surrendered to preach? Daghan. Pilagabok na padari. Napa si Jacob, napa si Reniel, napa si Little Boy, napa si Brother Julius, napa si Vaughn, napa si Jade. Mas daghan pa, wala na. Sa ngalan niya sa Santo Niño. Ang duwa kay isang babae. Remember him? You knew him well. He was on your team in the contest. I can't think of his name right now. You know what I'm talking about? Kent. Adrian. Not Adrian. Kent, Aldwin. Christian Josh, that sa likod. If I'd thought in advance, I probably could have listed 10 or 15 more. Asa sila? Kiyatake gyud sila sa yawa. Kaya nagtubag sila sa tawag sa pagwali, and the devil attacks. You need more Bible. You guys, gitaw nga muwali. Ayaw matingala kung ang problema mo abot. Ayaw magatakis, tanan magwali. Welcome to the battle. Accept the uniform and get in the battle fight. Get your weapon, get your Bible, learn how to use the sword. Naput si Jomar dari siya purang magwali. Ay, naglaktaw ko niya ganyan kaya di ko ganahan niya. Sayong kayo nga musulti. Ako mo tukod sa kinabuhi nga lahi sa ako mga kaila. Pero unsa imong pag-isip sa pulong sa Diyos? Ako mga tanat lang. Mahimo ba nga naay mga membro sa atong church dere nga faithful kaayo sa pagsimba? Pero nagbiyay-biyay gihapon sila sa Biblia. Magsimba kay makit-an ka kung ikaw magsimba. Pero wala itaw mo tan-aw samtang ikaw mo basa sa Biblia dito sa balay, so dili himuon. You should write this down. Ang paggahin sa imong oras, mao ang pagsukod sa imong tinuod nga prioridad. Ang paggahin sa imong oras, mao ang pagsukod sa imong tinuod nga prioridad. Siyempre, kita nga na jobs, or bisan na klase, there are certain parts of our schedules that are stuck. Dili ka maka-change sa lain-lain bahin sa imong schedule. Or what? Unsa imong himuon diha sa bahin sa imong schedule nga imuha. Kana ang pagsukod sa imong tinuod nga prioridad. Kung madugay ka sa cellphone, dayon mag-alibay kabahin sa pagbasa sa Biblia, ang imong tinuod nga pag-isip sa Biblia nakita na. Kung magahin ka sa mas daghang pang-oras nga to sa Facebook kaysa pulong sa Diyos, mas bililhon ang Facebook kaysa Biblia alang kanimo. Oh no, Pastor Mike, kabalo ko nga, mas importante kayo ang pulong sa Diyos kaysa Facebook. Dili alang kanimo. Dili alang kanimo. O kabalo ko nga tinuod ka na, pero dili ka mo to niya na. Unsay ebidensya ang imong paggahin sa oras. The message today is simple. Na nakay chance nga motukod sa kinabuhi nga lahi man sa tanan nimong kaila diri sa dapitan. Apan kana dili gayud mahitabo kung magbaliwala ka sa Biblia sama kanila. Some of you started the year real good, and then you lost your schedule and you never got another one. So unsay mong plano ron? Basa-basa gamay, keyword gamay. Kamo nay tao diri nagsugod ka og basa Biblia dayon na busy na ang imong schedule.
Kasi na busy time sa eskwela, busy time sa trabaho, pero busy na. So nag-stop ka. Nakuha pangutana. Naghunong pod ba ka sa Facebook sa dihang nag-stop ka sa Bible reading? So base ng problema dili nga busy ka, base ng problema maong prioridad. Naghunong pod ba ka sa YouTube sa dihang naghunong ka sa Bible reading? Naghunong pod ba ka sa pag-istoryahanay sa imong mga higala? Siyempre, dili. Kay kanang mga butang, mas importante lang kanimo. Nagpaubos na ka sa pulong sa Diyos, ilalom sa imong barkada o imong social media. Ouch. Kung ang Diyos maglantaw sa langit o musulti, sila nagbiyay-biyay sa akong pulong. Unsa ba gisulti sa Diyos kabahin kanimo karon? Pila ka oras imong gigahin sa pagbasa sa Biblia sa miyaging 7 kadlaw? It's time to get back to Bible reading. It's funny, we had a sermon about Bible reading about a week and a half ago. Round 2, ding! Kayang uban, wala pa nagsugod. I got the Bible reading schedules. Why don't you get a new one and start again? No, ayaw pagbalik sa sinugdanan. Lantaw at direkso sa March and read some in March, and then when we get to April, read everything in April. Kung nalibog ka, nihining nga paagi, pwede mo story na ako sa mga staff ni Ma'am Ruth, kung may makapasok po ninyo, you need to read the Bible. O kung wala kay plano, dali ka magpadayon, simple kayo. O kung dali ka magpadayon, dali ka makatukod sa kinabuhi nga lahi. Let's get back to Bible reading. Let's get back to Bible. Balik na ta sa pagbasa sa pulong sa Diyos. Tugon na mga ulog, piyong mata,